Mayong adlaw, atong tunan karon ang white horse. Now, unsay meaning sa white horse nga nasa Revelation chapter 6 verse 1 and 2. Mo kini atong topic karon nga adlaw. Now, aron masabtan nato kini atong basahan ang Revelation chapter 19 verse 11. Adunay usa ka person diha nga ni come nga nagsakay siya sa white horse. Atong basahon. And I saw heaven opened, and behold, a white horse, and he that sat upon him was called Faithful and True. O, si Jesus kini. And in righteousness he doth judge and make war. Diha sa katarong siya nagahukom o nakipaggubat. Now, nagasakay sa puti ang kabayo o siya nagagubat o nagahukom diha sa pagkamatarong. Now, nagpasabot nga ang white horse, nagpasabot kini og pagkamatarong. Now, balik kita sa Revelation chapter 6, 1 and 2. Sa pag-abli sa unang nga silyo, na inigaway nga white horse. Nagpasabot nga kining nga eksena, nagpakita nga naay someone nga mo rule pinaagi sa pagkamatarong. Apan, kinsa man kini siya? Now, atong basahon ng Mateo, Kapitulo 24, 5 o 4, kay mamakini ang parallel nga verse sa Revelation chapter 6, verse 1 and 2. Ingon ang Mateo, Kapitulo 24, versikulo 4 o 5. And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Now, nagpasabot kini nga naadi ay moabot nga persona nga mo deceive sa many. Musulti siya, ako si Kristo Jesus. Unya daghan ang madani niya. Pero dili day siya mao si Kristo Jesus. Piki day siya nga si Kristo Jesus. Daghan ang moabot pero naagay isa nga moabot nga pinakadako. Mao kana si Antichrist. So nagpasabot nga kadto dieng eksena nga naay kabayo nga puti na rider nga niabot sa pag-abli sa first hill. Kadto din nagsimbolo kang Antichrist. Nagsimbolo day kadto sa pag-abot ni Antichrist. Nga siya murul diha sa righteousness. Pero righteous ba gyud si Antichrist? Of course dili ba? So nagpasabot day kini nga ang iyahang righteousness is fake nga righteousness. Kitawag kini og deceptive righteousness. Okay, ang white horse dire, ang white horse, nagpasabot kini siya og deceptive righteousness. No, papaano niya ilaron ang mga tao pinaagi sa iya kunuhay nga pagkamatarong? Kung basahon nimo ang Mateo Kapitulo 24, moingon siya nga ako mao si Kristo. Iyang pakitaan og maayo nga buhat. Now, ingon sa Daniel chapter 9 verse 24 o 27. Ingon ani niya ilaron ang mga tao. And he shall confirm the covenant with many for 1 week. And in the midst of the week, he shall cause the sacrifice and the oblation to cease. Na mo day kini. Moabot sa Antikristo sa pagsugod sa 7 years tribulation. Pagkatapos, maghimo siya covenant, pakigsabot sa mga nasod sa tibok kalibutan ug labi na sa Israel. Di mo matarong kini nga buhat. Abi sa uban nga, uy, mao gyud kini si Kristo Jesus. Mo jud kini si Christ di si Messiah. Kay siya naghimo og covenant nga ibalik ang temple worship. Mao na ni atong ginapaabot. Og daghan ang mga ilad niya. Ang uban nga mga nasod buta agreement nga para sa ikaayo sa nasod o agreement para sa Philippines, agreement para sa Amerika, agreement para sa bisan unsa nga nasod. Then makaingon sila righteous kini nga king, righteous kini nga president. I do not know kung si tawag sa iya o sila maghatag sa ilang loyalty kaniya. Mailad sila. Pero sila kabalo nga human sa 7 years o human sa tunga-tunga sa 7 years o sa middle sa week, putlon ni Satan at putlon ni Antichrist ang iyahang pagigsaad kanila. So piki gidi ay nga righteousness. Nayon, kung basahin mo ang 2 Thessalonians 2:4. So Matthew 24 verse 4 ug 5, dayon Daniel 9:27.
Dayon Second Thessalonians Second Thessalonians 2:4. Nasi pagabuhaton diha nga kasuklam-suklam kayo sa Ginoo. Who poseth and exalted himself. Nagatalk kani about kang Antichrist. Who exalted himself above all that is called God. Meaning, gina-think niya o gina-proclaim niya nga ako ang pinakalabo sa tanan nga mga Ginoo. Or that is worship, so that he as God sitteth in the temple of God. Uy, si Antikristo di ay magalingkod siya sa templo sa Ginoo dito sa Jerusalem. So, ang pasabot ani nga tukuron ang templo pagbalik. Tukuron ang templo pagbalik dito sa Jerusalem. Pagkatapos mulingkod siya diadto og maga-proclaim siya si Antichrist nga siya usa ka God. Usa ka Christ. Ug ang mga tao, mga ilad niya. Showing himself that he is God. God gid siya. Matupad sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. Sa iyahang pagproclaim. Pero dili gud siya tinuod nga Ginoo. Antikristo manggani siya. Now, ug tungod niya nga maghimo siya og covenant pakigsabot sa tibuok nga kalibutan bakaha ang scope ani basta kay daghan kay mga tao, mga nasod nga butangan niya og pakigsabot. Tungod ni ani nga pakigsabot makabaton ang tibuok kalibutan og one world government nga siya ang ruler. One world market nga doon na lamay usa ka currency ug dili mapatatak og 666, dili ka palit, dili ka baligya. Ug dayon na ay gitawag one world religion. Government, market, religion, one world religion kay ginasulti niya nga siya ang God sa tanan. Nakabantay mo sa ginaingon nga Christianity ug Islam gisagol nahimong hinusa. Dili pa magigini siya mo ang final pero basin mao ni siya ang hinahinay nga fulfillment para makaabot ang plano sa Yahweh nga makabaton og one world religion, one world government. Dili kita magbinugo kung dili maalamon kita sa mga plano sa kaaway. So malabot nga panahon si Antichrist mubarog siya, Antikristo mubarog siya o moingon siya nga siya ang Dios dito sa templo para sa mga Hudyo. Ug ang mga Hudyo moingon sila nga mao na gid ni ang Kristo. Mao na gid ni among manluluwas katong natawo sa pasungan dito mao. Now, tungod kay nagkahiusa naman ang Islam, ang Christian, ang Islam, apil ang mga Hudyo ani nga time, makabaton sila og gitawag kalinaw, peace. Tungod niya nga victory achievement ni Antichrist, righteousness niya, ang deceptive righteousness, ang kalibutan, makabaton og panagsabot, kalinaw. Og the more nila i-worship si Antichrist ani nga time. Grabe ba? Pero tingin pagkailaran niya. Kung yan ay white horse, naapoy rider. Kinsa man kini yung rider? Rider sa white horse. Gahon na sila nga Antikristo kini siya. Pero kung atong tan-awon na ikaduha nga horse, ikatulo nga horse, ikaupat nga horse, ang ilahang mga riders dili gyud persona kun dili mga forces. Nagpasabot nga ang rider po sa first horse nga white horse, ang rider niya na is not a person but a force. Unsa nga force? Deceptive righteousness. O kana nga force ang naa diha mga igsoon. Magapangilad sa mga tao. Daghan ang mosimba kang Antikristo. Ikatulo na gitawag diha nga crown. Naay crown, di ba? Gitagaan siya og crown. Basta naman sa Revelation, gitagaan siya og crown. Katungga sa kaisa rider. Now,
Kini nga crown is dili kini susama sa crown ni Kristo Jesus. Sa Revelation chapter 19 na ay crown ni Jesus nga ang tawag is diadem. Diadem. Kana ang crown, royal crown. Royal crown. Okay? Royal crown kini siya. Pero ang crown nga gihatag diri kang gihatag sa first rider is dili royal crown. Diri sa 19 man kini sa Revelation chapter 6. Ang naa diri is Stephanos. Stephanos. Usa kini ka victor's crown. Victor's crown. Tungod sa iyang mga speeches, tungod sa iyang mga pagpaningkamot, nakabaton si Antikristo, tungod sa iyang mga bakak, nakabaton siya og kingdom nga dako, o gitagahan siya na nga crown, victor's crown or Stephanos. Dili gid sama sa crown ni Jesus, nga tungod kay royal king si Jesus, gitagahan siya og diadem nga crown. Now, ikaupat, na siya gitawag ikaupat na siya gitawag nga bow. Diba sa Revelation chapter 6 verse 1 and 2, ang rider na siya bow pero walay arrow. Now, ang bow is ginagamit para sa kanang pag-atake ba. Pero ang problema ani nga bow kay wala siya arrow. So pag-atake. May arrow. So, nagpasabot magzaunan nga kining rider di ani o si Antichrist, no? Si Antichrist maghimo siya og gupat pagpangdaog batok sa mga kalaban, batok sa mga nasod, dili pinaagi sa pagpadugo, pagpasamad, pagtinigbasay, kundi pinaagi sa pulong. Okay. This is bloodless war. Ang gamiton, dili mga espada, dili ka sundang, dili kutsilyo, dili armas, kundi pulong lamang. This is a bloodless war. Pinaagila sa pulong. Unsa nga pulong? Pulong nga deceit. Deceitful words. Deceitful words. So nasa bow, unya walay arrow, bloodless war, nagpasabot nga ang gubat is pinaagi sa pulong, pinaagi sa paglimbong sa mga naminaw kaniya. Nabatay proof niya na, of course na, sa 1 Thessalonians 5:3. Ingon dere, wrong. Okay. 2 Thessalonians 9, okay. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 11. Ingon dere, even him whose coming is after the working of Satan with all power and signs and lying wonders. Mga bakak, mga katingalahan ng mga butang. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth, and they might be saved. And for this cause God shall send them strong delusion, that they should believe a lie. So ang instrumento niya ni mga kaigsuonan sa usa ka person nga abot gikan kang Satan is deceit, mga bakak, mga lie, mga limbong. So this is a bloodless war. Pag-abot sa white horse, pag open sa first seal, moabot ang white horse, mo gawas ang white horse, nagpasabot nga si Antichrist, mag-rule siya with that fake righteousness or deceitful righteousness. Ang mga tao, mga ilan na mutuo kaniya. Mahugbong ang kalibutan, makabutog one world government, one world religion, one world market, mag-abot ang gitawag na lang nga peace. The more nila i-worship si Antichrist tungod sa peace. Gusto magit ang tao peace talks. Pero ingon sa 1 Thessalonians 5:3, ingon sa 1 Thessalonians 5:3, First Thessalonians 5:3. For when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape.
Pag-abot sa 7 years tribulation, pagsugod, ingon sila nga, kalinaw, safety, kalinaw, safety. I-worship lang si Antichrist. Wow, this is the Christ. Pero, sa kalit lamang, mabot ang suffering, mabot ang gubat. O mo ko na itong sigutan sa ikaduha nga horse. Nag-able sa ikaduha nga silyo, magawas ang red horse. So, what's your lesson? Ayaw ka mapailad sa yawa. Daghan karong panahon nga niabot sa ngalan ni Jesus. Ako si Christ, ako si Jesus. Ingon sa Bible, ayaw tuog kanila. Ay pabaka kana si Kibuloy. Si Kibuloy, appointed son of God, matud pa sa iyang proclamation. Usa ka na siya ka mensahero ni Satanas. Dili ka na siya mensahero sa Dios. Okay. Pero naagita nga mabot nga mas labaw pa kang Kibuloy. Mao kini si Antichrist. No, daghan man Antichrist. Pero naagyoy ato ginapaabot nga isa ka person nga Antichrist. Well, salamat sa paminaw ay ka mapailad sa mga false teachings karon nga panahon pagtuon og Bible mga ison. Salamat sa pagpaminaw. This is the Truth Bible Program.